Karong Hulyo 25, atong masaksihan ang istorya sa usa ka manunungod. Sa tunga sa kainit ug kakapoy, wa gyud sila mohunong sa pagpaningkamot aron mabuhi. Apan sa usa ka mahuluganong adlaw, adunay usa ka tigulang nga nangayo og pagkaon o mainom, ug iya kining gihatagan og butong nga mauhi iyang maikaalagad. Ug tungod ni ini, isip gasa baylo sa iyang kamaayo, gihatagan siya og kandi. Dili lang basta kanding, kay ang kalibang ni ini, bulawan. Ang kaayo ug maayong buhat mubalik sa daghang pamaagi nga labaw pa sa atong gilauman. Sa tanang buhat dinhi sa kalibutan, adunay mga mata nga nagatanaw ug kasing-kasing nga nakasabot sa atong tinuod nga mga tinuyo. Karong gabhi una, atong makita nga ang tinuod nga bahandi dili bulawan ug wala sa kandi, apan anaa sa kasing-kasing nga matinabangon ug mapasalamaton. Ladies and gentlemen, contingent number 6, Tribo Mabulukong Bulok Anon! Ang pagpamutong garbo alang sa tanan sa Kabisayaan, ang among kinabuhi gatuyok sa kabukiran. Sa yuta kauyog mga hayop, kami nagkahiusa sa kalinaw sa kinaiyahan, among kasing-kasing kay malipayran. Pre, hapon na! Una lang, me! Sige, pre, amping mo! Kapoy Tung, naa kay pagkaon ug mainom diha. Halanang, buntong rabay akong dala diri. Kuha alam ni, aron na kay mainom. Kay putli man ang imong kasing-kasing, ihatag ko kanimo kining kandi. Ni, kandi nga daot? Timan igayon nga ang tinuod nga bulawan makita sa paningkamot ug panumot, dili sa dali nga bahandi. Panumo! Ang kasing-kasing sa barili na puno sa mga dambo, sa panahon kaagi sa pagkamok mga hayop, subang sa bagong adlaw ang sugatong
Pili Matagang Taman! Thank you very much, contingent number 6, Tribo Mabulukong Bulukanon.